Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Ayaw ka din, Ber! Hangtod sa hangtod ka nagpinilang ko, Emmanuel! Hangtod sa hangtod! Basta sa liya. Naagyo na si Emmanuel diha sa iyang larawan. Huwag si Denver ang nagbuhat din. Lisod tuhuan apan mao kini ang kamaturan. Hindi ko maglagan. Kinahanglan ka nili ka mo lampos sa imong kadautan, Denver. Kinahanglan nga makabalik sa iman. Ug buhaton ko ang tanan nga makalikawas siyang gikas sa imong kadautan. Magdali ko. Ang tuon ko sa liya. Matod sa libro, ati, kinahanglan mong litukon ang pong every nga nagkahulugan og bilangguan sa kahangturan. Ang mao ka na ang gigamit ni Denver para patyo ng iyong igsuon. Mubukas ang moabli ang bisan kinsang larawan, ati. Paghuman og litok niya ng mga pulong, apan dili kini gahom sa katarong. Gahom kini sa kangit og iya sa dautan. Minagop si Denver sa usa ka magiitan nga mamamarang apan wa siya masayon. Nga giyagyag na ang tanang kamatuuran nga rin ako sa maong tiguha nga iyang ginagpan para patyo ng iyang maguwang. Nagbasol ako maayo nga nung nagpada ako niya. Ug wa ka masayop, siya ang nimpatay sa mismo niyang igsoon. Apan dunay pamaagi nga makabalik si Iman. Kinahanglan mabuksan pagbalik ang larawan ug makuha mo siya. Usa, ati. Kinahanglan nga musod ko sa larawan ni Emmanuel. Ug gamiton ko kaning maong pulong para makabalik siya. Oh, Ate Sandra! Salbahis ka, Denver. Sadra? Ni ana siya. Sadra, siya ba? Gusto kag kape? Ako kag pakutawa di nagbibi. Ayaw na. Hindi ko ganahag kape. Bao ba? Ako ka nagpalutuan sa paborito rin mong pagkaon, ha? Ikaw ba? Sige. Ako na to si nagbibig. Sige. Sige. Wa kagay kag, Denver. Maayo kag yung magpakanod igdon o magtakubay sa imong kadautan. Apan karon, tapuson ko ng imong kadautan. Usta lang, baby. Nang, maluoy ka na ako. Mamatay ka yun. Kumusubok ka. Kung busod di ka sa business sa gibuhat ko, kapag hilos ako magwag, pagandam na lang. Kay patsun ko gini ka! Mao ka na kamatuuran, day. O karon ako nakamaton sa kaisog sa pagsulting nga nimo. Tungod kay gihulga ko ni Dong Denver nga iya kong patyon. Kung musulti ko nga iyang gihiluan si Dong Iman. Ayop siya. Wag isama siya ka demonyo. Napaupa siya ni Satanas. Mao ka na kamatuuran, day. Dili ko magatuo nga nahimo sa niya kininang. Pero unsaon sa panday, ganilampos magyud siya sa pagpatay siyang maguwang. Maungwa na gyud si Dong Iman. Salbahas gyud siya, mabilanggo lang utas sa siyang gibuhat. Milampos masisa yung kadautan ng bibig. Apan buhi sa Eman. Ha? Oo, sa may potong ipasabot, Day Sandra. Wa niya tinuod nga mapatay sa Eman. Kumilampos masira pakya siya. Iyang gibilanggo si Emmanuel sa portrait ni ini ng bibig. Huwag igabitan yung kiniyong gahumi sa demonyo. Wa ko mabuang. Huwag nagsulti ko sa tinuod ng bibig. Nagpalaban siyang mag-iitan nga mamamarang. Unsa! Amida, Kensya ka! Nakaila ka kanako! unsay ibayad Para sa pag-angin mong mahimo siyang dautan. Unsay sulod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat Ace Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama
Bisaya. Larawan ni Emmanuel.